sa Ginoo nga madunggan nato. No? Kaya nga naman, pinaagi sa pagdungog sa pulong sa Ginoo, makabaton kita og pagtuo. Pagtuo sa anak sa Dios. Dili ni ato pagtuo mga igsoon, kundi pagtuo ni sa Dios ngayang ipaambit gani nato. Kung sa gitawag man gani mga igsoon, ang iglesia no nga balay sa Dios o panimalay sa pagtuo. Amen, Brad? No? The household of faith. No? Sa ato pa kung kani si Brad Efrain mga igsoon, kay nakabaton man siya sa kinabuhi sa Dios. Dapat ang iyang mga anak, ang iyang mga apo-usab, kinahanglan makabaton pod sa kinabuhi sa Dios. Kay pangandoy sa Dios mga igsoon, nga dili lang usa ka balaan diha sa iya ka panimalay, kundi ang tibuok panimalay mahimong balaan pinaagi sa usa nga nakabaton siyang Dios nun nga kinabuhi. Kung dili gyud ta mosugot mga igsoon, nga ang atong mga anak dili makasunod sa lakang sa atong maginikanan labi na gyud sa pag-alagad sa atong Ginoo mga igsoon. Una to mga igsoon, kay gikahimutan ni Hiyuba, pamili sa pananaw ni Hiyuba ang kamatayon sa iyang mga balaan. Kano sa na imong balaan mga igsoon? Kay nakabaton siya sa kinabuhi sa Dios. Kano sa man siya nakabaton sa kinabuhi sa Dios? Sa dihangan nito siya. Kano sa man siya nakabaton sa pagtuo? Sa dihangan nakadungog siya sa pulong sa Ginoo. Ningon ang Colossus mga igsoon, having heard the word of the truth, the gospel of your salvation. Amen mga igsoon, ang Ebanghelyo di ay sa kamatuoran mga igsoon, Ebanghelyo di ay sa kaluwasan. Padungog nato mga igsoon, pinaagi sa pagpatalinghog sa kamatuoran mga igsoon. Having heard the word of the truth, mapatalinghogan din nato ang pulong sa kamatuoran. Unya mga igsoon, unsay imudamat ni nato, this will become the gospel of our salvation. Amen mga igsoon. Mula nga ingon sa Hebreano ug sa unang Korinto mga igsoon, ay kadang Korinto kung ako na sayo, kay nigkadungog yun ninyo, no? Sa pulong sa Hiyuba, ayaw pagahiya ang inyong mga kasing-kasing. No, kundili, kinahanglan makabatunta o kasing-kasing mga igsoon nga matinuohon sa atong Ginoo. Kung sa man gani diya si Ezekiel, ang atong Ginoo no si Hiyuba, sa tanan nga mga balaan, nagbutang siya og bag-ong kasing-kasing. Kay sa una, Brad, ang kasing-kasing bisan sa katawan sa Dios, nahimunggahi ang ilang mga kasing-kasing. Kaya naman, nalingan na sila sa daghan ng mga butang. No? Ang mga katawan sa Israel at that time, no? Tungod kay gipanalihinan sila maayo sa Hiyuba, no? Nalinga sila, Brad. Ginabuhi na sila maayo, no? Nagtalikod na sila sa tuyo sa Dios nga maangyang balay sa ilang pag-alagad ngadto sa Dios. Kusa ningon si Ezekiel nga ang katawan sa Israel pangailisdan o kasing-kasing sa Dios, dili katong galing nga kasing-kasing kundi humok na kasing-kasing katong kasing-kasing sa unod. No? Humok naman, no? Lisod mo ng batoon nga kasing-kasing, Brad. Kay Peter, lisod bisag pulong ana di gyud mabuhi. No? Kaya naman batoon man siya kasing-kasing gahi man siya. Diya sa Ebanghelyo may sa diya nga atong Ginoo, nagalagad siya, no? Doon ay upat ka klase nga kasing-kasing. Nga nagulagway, gihulagwayan sa upat po ka klase sa yuta mga igsoon. Una nga kasing-kasing sa diyang nangalagad na itong Ginoo. Una klase sa yuta nga nagulagway sa kasing-kasing sa tao. Sa diyang nangalagad na itong Ginoo, makita na ito nga nangalagad sa pulong, Brad. No? Ingon ang Ebanghelyo, o ang magsasapwag, nagsapwag sa binhi sa kinabuhi. No? The sower, no? He sowed the seed of life. So, ang atong Ginoo, Brad, no, sa diyang nagsangyaw siya, inipamulong niya, o nitong panahon na, nga nagpugas siya. Pero nindot niya atong Ginoo, Brad, kaya atong Ginoo walay pili. No? Why pili? Kaya nga naman mga igsoon, gingon ang kanang Korinto mga igsoon, kini nga atong Ginoo mga igsoon, abunda siya sa binhi. He is a prolific sower. Hilabihan niya kadaghan og binhi. Kabisan pag unsa nga klase sa kasing-kasing iyang sa buhagan, Brad. No? Ato ipadayon mga igsoon, una nga kasing-kasing, nagulagway mga igsoon. Sa kasing-kasing nga naa dina sa giulagwayan sa yuta nga naa diha daplin sa dalan.
Di ba? Tungod sa traffic, tungod sa siging kalakawan, siging kaagian ba? No, siging kaagian. Nahimong bantok kayo nga yuta. Dahil ikaduha nga klase sa yuta, nagulagwayan sa kasing-kasing, katong yuta nga baton. No? Nga pagka abot sa binhi nga nasabuha, no? Balikan ako to sa unang yuta, klase sa yuta. Nga pagsabuhag sa binhi, ang binhi, di yun makapinitrip dito si lalong. No? Gahi magay kasing-kasing brad. So, ang naitabo, gituhat na lang siya langgam, no? Gipunit na lang sa langgam, katong binhi, gikuha ang binhi, wag yun nakabot dito sa yuta. Ikaduha nga klase sa yuta, mga igsoon. Katong yuta nga baton. Pagkadungog yun, sa pulong, sa Ginoo, sa pagsapwa, no? Sa pulong, mga igsoon. Ang yuta, ang katong klase sa yuta na may makakitaan paghapon nga yuta, so liturog kadali ang binhi, pero pag-abot sa init, kay dili man makapenetrate dito sa ilalom ang iyang mga gamot, mga igsoon, no? Dili, wala na buhi. No, wala na buhi ang binhi, mga igsoon. Dayon, ikatulo, nga klase sa yuta, katong yuta nga sampiniton. Nga pagsapuag sa atong Ginoo, brad. Pagsabog sa itong Ginoo, ang binhi niturok tuod. Naabot ko dito sa yuta. Pero kay daghan magsampinit. No, naputos sa sampinit. Wa nakapadayon ang binhi nga pagturok niya. Apan na ikaupat nga klase sa kasing-kasing, mga igsoon. Kini gitawag og maayong yuta, maayong kasing-kasing. Kapag kaabot sa pulong, pag nasabugan siya sa pulong, mga igsoon, niturok dito sa yuta, nga maayong yuta, mga igsoon. Ug niya, pagturok niya, nidako, namumangan, dayon namunga, mga igsoon, gisgutan diya sa Biblia, namunga siya 60-fold, 100-fold. No? Sa 60 kapilo, dayon isa ka 200 kapilo. Na unsa man di ay kining yulagwayan, unsa man ning upat ka klase sa yuta, sa ako nang giingon, upat day ni ka klase sa kasing-kasing sa tao. Pwede na to ignon po na Brad, nga ang mga tao karon, pwede na to maingon nga 1/4 ra gyud ang iya sa Ginoo. Pwede na to ignon na Brad. No, 1/4 ra gyud. Kaya nga naman, unsa day ning una nga kasing-kasing may igsoon, kang yulagwayan sa yuta nga naa sa daplin sa dalan. Mao dinhi mga igsoon, ang kasing-kasing nga gahi kayo, kainig kadungog sa pulong sa Ginoo, di gyud mosulod sa ilang kasing-kasing. O kunya, unsa may nisakmit, mga igsoon, kadto di ay langgam dito, mga igsoon, nagulagway man ito sa dautan, the evil one. Sakditon siya brad, pugnan ang iyang idulungog, nga dili gyud siya makadungog sa pulong ni Jehova. Di gyud siya makadungog sa pulong sa Ginoo. Kaya naman, no? Di man siya gusto, di man masugot ang kaaway sa Dios. Kapag sulod yun dito sa iyang kasing-kasing. Unsa man ito mga igsoon, na busy di ay ang mga tao karon, kana di ay kana di ang daplin sa yuta, daplin sa dalan nga yuta, nagulagway din na siya brad, ang atong mga kasing-kasing, ubantok din ni siya. Kung pananglitan ni igsoon, na busy ta, no? Sa yutanon nga panginabuhi. Brad, traffic brad, ito yung isgutan dito, kada adlaw. Kada bitang dalan, sige lakaw-lakaw, no? Ang mga tao din na, padulong dito, padulong ari, silang ibuhat. Magahi siya madugay. Manangadili na mupinitrate sa iya ang pulong sa Diyos. No? Dayon, ang kasing-kasing ni mo kay nagahi naman, mo na nga bisag, makadungog doon ka ang pulong sa Ginoo, pero, ito ang nadunggan, wag yung kayo may dumduman. Nga naman may igsoon, kay nigahi man ang kasing-kasing ni mo. No? Nigahi man ang kasing-kasing sa tao. Ikaduha, mga igsoon, katong kasing-kasing, ang katong yuta nga batoon, nagulagway dito siya sa kasing-kasing sa tao nga sa tago. Uy, naaman di ay. Ingon man natong Ginoo nga kinahanglan, no? Kita ang mga balaan. Ato yung tunan nga musugid kita sa Ginoo sa tanan nato nga mga sala. Kay pinaagi sa pagsugid sa ato mga sala. Siya matarong o matinumanon nga magpasaylo ka nato. Kaya aron nga inikadungog nato sa pulong, kadto di ay mga bato nga natago ilalom sa yuta, mao dito mga igsoon ang mga wala na batukan ng mga sala. Amen, mga igsoon.
bisan di ay ang mga sala nga atong mahimo nga dili nato isugid sa Ginoo, dili mabatukan mga igsoon, hinungdan diay gihapon nga ang pulong ni Jehova dili mabuhi dinhi sa atong sulod. Wala maglaom ta mga igsoon nga kita atong yung bansayon. Kahit diha sa pinadayan nagingon mga igsoonan, bulahan sila nga kada adlaw nabugas sa ilang mga biste. Kahit doon na sila ikatubon sa pagpahimulos sa kahoy sa kinabuhi. Sa ato pa din mga igsoon, matag adlaw, makasala man ka wala sa imong una-una, kurang una-una ni mo nga, huwag mo ilabuhat nga, salamat nung may kung pasaylo sa Ginoo. No? Minumdumi, nga sa sinugdan palagdaan, nakasala na ang tao, doon na siya kinaya sa sala. O, lingon si Apostol Pablo mga igsoon, no? Wretched man that I am, who can deliver me from this body of sin? Kinsa may makapaygawas sa ako, gikan sa lawas sa sala. No? Sa ato pa rin, ang atong unod, no? Kani nga lawas, nahimo na karong kulog na unod, dautan na unod. Makasasala na ni siya dahan. Wa pa ka nakasala, makasasala na ni. Wala nga, sabot na yun, o makasala ka. Panay ko na Ginoo. Ato Ginoo, nag-andam siya sa bililon nga dugo. Ingon, ang unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 7 o 9. Ako isugid nato ang atong mga sala sa Ginoo. Siya matinumanon mga igsoon nga magpasaylo sa tanan natong mga sala. Wala gingon dito Brad nga sa katong ni agira nga sala or kato sa gamay nga sala. No? Kaning dakong sala di gini mapasaylo. No mga igsoon. Bisan siya Apostol Pablo nangingon mga igsoon. No? Siya makasasala siya. No? Imagino nimo nang yang pamatay tong mga magtotoo atong panahon na. Kita kay siguro Brad, wa kay siguro ta kapatay Brad. No? Pero si Apostol Pablo nga makasasala, gigamit sa Ginoo mga igsoon. Sa may akong punto ani, kung ato di ay isugid sa Ginoo, ang atong mga kapakyasan, ang atong mga sala, ang atong mga kalapasan, siya matinumanon nga magpasaylo kanato. Aron sa tuyo, ang mga nakatago nga mga sala mga igsoon, makuha o mabuhi ang pulong sa atong Ginoo. Ikatulo, nga klase sa kasing-kasing. Katol kasing-kasing mga igsoon nga sampiniton, no? Katong yuta nga sampiniton, pagkaturok yun, no, sa kanang pagkaturok yun sa kanang pulong sa binhi, no? Diturok, pero dili man makapadayon kay ano man. Nagputos siya sa sampinit, no? Kita nga mga mag-uuma, grabe yung sampinit, no? Kabalutan na ang muhaong gina sa atong mais, no? Kami bitaw sa una may ison, dinig matanawa na nga sampinito na mong maisan, pagmingon na mong silingan. Awa na, marap na priso ng tagihan eh. Wala naman kabalik ba? No? Ang mga mais, wala, saot na kayo, di na mapas. No? So, unsang may mga igsoon? Ang pulong sa Ginoo, nakapuyo nga rin nato, pero ang atong kasing-kasing usahay, may mong sampiniton. Unsang ning sampinit, Brad? Kaning mga sampinit ay may igsoon, nagulagway ni siya sa uncertainty of riches o sa kabalakan nato may igsoon, the anxiety of this world and the uncertainty of riches. No? Kaya di ang kabalakan na to, no? Diining kalibutan na may igsoon. No? Mo ni hinungdan nga ang pulong sa Ginoo dili mabuhi diri nato. Amen mga igsoon. Wala nga usahay pero magunaw na ta. No? Mura usahay, panginabuhi ra gyud ta, no? Sobra ra gyud mugahi na to kasi wala may pulong na nabuhi sa akong sulod. Dahil mga igsoon, nakadawat naman ta sa kinabuhi sa Dios. Manong, di man ko makapadayon, uy. Nakakaday mga sala nga wala na batukan. Kung wala magaling mga sala, murag na balaka makayo aning itaa karon. No? Kung sa kaya sugma mga igsoon, kinanglan makailata. Nga ingon nga mga Kristohanon, ingon ang Biblia mga igsoon, ayaw ka balaka sa ugma. Basag di ang ugma ka mabalaka siyang kaugalingon. Amin mga igsoon, insakto na karong adlaw. No? It is enough that we have today. Sa ato pala kita nga mga Kristohanon, wala din tayo ugma, Brad. Ang ato karon lang yung adlaw. Amin mga igsoon? Tanawa na god. Ato igsoon, sa different. No, yung sa Toto ganiha. Anang Lunes ba ito, no? Lunes, gapon. Ito ba? Gapon, nag-istorya pa sila. Pero, wag man yung makaingon, Brad, nga ugma. Nasayod, kung siya may tabo pa ka ugma. Pagka taon-taon, wala man yung nasayod. Subot pasabot mga igsoon, ang atong kabalaka mga igsoon. No? Usahay, muna yung pupugong na to sa atong pag-amuma sa binhi sa kinabuhi, nga naanganin na to. Apanday ko ng Ginoo.
na ikaupat nga klase sa kasing-kasing. Kini maayong yuta mga igsoon. Kaya ni kadungog yun sa pulong sa Ginoo. Sama ba dito sa ikaduhang kapitulo sa buhat mga igsoon. Nga sa diya nga si Pedro, nagsangyaw siya sa Ebanghelyo mga igsoon. Ingon dito mga igsoon, o gisakitan pag-ayo ang ilang mga kasing-kasing. Sa diya nga nakadungog sila sa pulong ni Hiwa, sa pulong sa atong Ginoo mga igsoon. Gisakitan pag-ayo ang ilang mga kasing-kasing. Kung pasabot, nakapenetrate o maayo ang pulong sa Ginoo ngadto kanila. Ningon ang Johanan 4:16 mga igsoon. For the word of God is living. Kay buhi ang pulong sa Dios. And piercing. It is sharper than any two-edged sword. Hain pa ni siya sa espada nga duhay sulab. Sa ato pa mga igsoon, kanang mga tao nga di madutlan sa pulong sa Ginoo. Bisan pag ang pulong sa Ginoo, hain pa sa espada nga duhay sulab, danger ka dulot. Amin mga igsoon? Kaya nga naman, piting gahiya na kay kasing-kasing. Amin mga igsoon? Kaya nga naman, hindi ba kaduog di mo sa pulong sa Ginoo? Ingon ang ikaduhang Timoteo 4 mga igsoon. Ang pulong sa Ginoo, may kapuslanan alang sa pagmatuto, alang sa pagtulid, alang sa pag-edukan nato, o sa pagbadlong nato. So, ang pulong din sa Ginoo mga igsoon, kung di siya mutulid nato, kung di siya matuto nato, kung nga, ang pulong sa Ginoo, kinahanglan mapuhi yun, dinhi sa atong sulod. Patayin ka na, Brad. Katong maayo ang kasing-kasing. Pagkaduog niya sa Ebanghelyo, pagkaduog niya sa pulong sa Ginoo, kung siya resulta, namunga siya. Amin? Namunga siya. Pili ang bunga. Primero 30 fold, sunod 60 fold, kaya 100 fold. Uy! Primero, ibutan lang nato, ikaw na ito isa, no? Sa inyong pamilya, ikaw na ito isa. Amin mga igsoon? Pero kay dili man pwede magpabilin na sa imo kung nabuhi ang pulong sa Ginoo diyan mo. Amin mga igsoon? Kinahanglan mamunga siya ran, no? Wala nga kita namatay pamilya, namatay mga anak, kami mga igsoon. Ang among mga ginikanan, mga Kristohanon pod, no? Kaluoy sa Ginoo, ang akong mama nagpabilin pagpagalagan. No, gikan sa akong lolo, among lula, akong papa karon, wala pa kayo sa nialagan o balik mga igsoon, no? Tungod sa atong na experience sa iglesiyanan na kinabuhi sa 1994, no? Nasayod na tanan, hindi na na maiskutan sa pagkakaroon. No, pero kinahanglan makaanggot ta. Ingon nga mga nagsunod nila, ahaman na kasing-kasing ang atong piliyon dito. Ang katong kasing-kasing daplin sa dalat, katong kasing-kasing nga batuon, katong kasing-kasing nga sampiniton, o katong maayo nga kasing-kasing. Kamo ang magpili karon. No? Aman dito ang inyong piliyon nga klase sa kasing-kasing. No? Muna mga igsoon nga ang mga ginikanan kinahanglan dito Brad, diskutan Brad, nga ang mga ginikanan kinahanglan makabaton silang pananawon. Kailang ikapasa ngadto sa ilang mga anak. Sama ni Adan ngadto sa iyang mga anak. Sama ni Noe ngadto sa iyang mga anak. No? Busa kini nga mga example may nagpakita ni nga buot ang Dios. Madili lang individual mga igsoon ang iyang tuyo, kundi pamilya yun. Ingon na nga pagtulunan ka ng raising up mga igsoon. No? Alam sa kaluwasan mga igsoon, this is for individual. Kaya kinahanglan mo dawat yung kabran. Ikaw yun mismo ang mudawat. Pero alam sa pag-alagad, nagkinahanglan siya og household. Amen mga igsoon? Musugot lugar ka ha? Ikaw nag-alagad ka sino, imong anak, wala niya pinag-alagad. Hindi nyo ka malipay anak. Amen mga igsoon? Wala nga, the unit of God's, the unit of salvation, ang panimalay mga igsoon. Pero, balik ko na ko, alam sa kaluwasan, kinahanglan matag usa, kinahanglan mo dawat sa kinabuhi sa Dios. Muto o magpabautismo, aron sila maluwas. Pero alam sa pag-alagad, dili pwede nga mag-inusara ra ka. Kinahanglan iniusa gyud, ingon nga panimalay, nga mahimong panimalay sa pagtuoran. Dahil ko nang Ginoo, no? Kining Guillermo nga pamilya, dili ni siya mawala sa iglesiyahanan nga kinabuhi. No, kaya naman may sondaghan nga may sond na kadungog ani apelyidoa nga nag-alagad dito sa kalilangan. Pero ang problema may sond, basino maputol ba? Amin may sond? Basino wala na padayon ba ang sunod nga kaliwatan? Monik
medyo goal nga punto mga igsoon. Pasinog nakabaton sa kinabuhi sa Dios pero wala na munga og 30-fold. Wala na munga og 60-fold. Brad, no? Wala na munga og 100-fold. Mga igsoon, kinahanglan mamalandong ta sama sa panahon ni Hagyo mga igsoon. Ingon si Yuba, pamalandungi ang inyong mga paagi. Consider your ways, no? Naghago ka mayo, no? Na ginabuhi ka aron nga makasinina ka pero kung sinina, wa man ka nainitan, no? Kunya nagsulod ka og bahandi sa imong bulsa, usulod man, no? Kunya nagkaon ka sa pagkaon nga gusto ni kon, kuya imo din, wa man natagbaw. Ngano man imo igsoon? Ang katagbawan di ay sa mga tao sa Dios may igsoon. Una, ang Dios mismo siyang kagalingon. Ikaduha, ang pulong sa Dios. O ang ikatulong may igsoon, ang mga panagatigom sa iglesia. Amen may igsoon? Kabaton na ta sa kinabuhi sa Dios. Amen? So na natayang ang sa atong katagbawan. Pero di man pwede nga kita raw ang Ginoo. Nagkinahanglan man sabta siyang pulo. Kay ningon ang Salmo may igsoon 119. Nga ang pulong ni Yuba may igsoon, suga sa atong mga gianan o lamparahan sa atong mga tin. Kinahanglan kita sa pulong sa atong Ginoo. Kay kung watay pulong brad, wag kitay kahayag. Amen mga igsoon? Wag kitay kahayag. Kusa nagkinahanglan ta sa pulong sa Ginoo. Ako mga igsoon, akong Bible reading karon, nana ko sa nahom. Natandog kay ko mga igsoon. Dini sa nahom mga igsoon. Isgutan niya dini sa nahom Puno City. Ako lang isya ni gamay. Sa dili pa kumulingkod mga igsoon. Dindot kaya ako na pananatandog kay ko. Kay kini atong Ginoo mga igsoon. Ilabihan kaayo ka kasaligan na to. Ingon diri mga igsoon. Nahom Puno City. Si Hiyuba maayo man. Malikon nga dalampanan sa adlaw sa kasamo. O siya makaila kanila nga mudagmog kaniya. No, alam na to, no, labi na sa pamilya Guillermo. Usahay mo samok man na to. Tungod kay mag-uol man ta, brad. Amen. Dili na to kaligayan, labi na kay minahal ni sa atong kinabuhi. Dili pwede nga dita mag-uol kaya naman gigugma ni nato. Ato kuning amahan, ato kuning apuhan. Nakatandog ni sa atong pagkinabuhi, no? Nakagiya ni sa atong pagkinabuhi. Muna mubati gyud ta kabuol. Pero di lang po nato palabian ang atong kabuol mga igsoon. Namatay Ginoo nga nabatunan nato. Na may pulong sa Ginoo nga mo-comfort nato. Sama sa giyon sa atong igsoon ganiya. No? Ingon diri mga igsoon, si Hiyuba maayo man. No? Jehovah is good. No? O niya malikon nga nilampanan. He is a stronghold in the day of distress. Siya malikon nga dalampanan sa adlaw sa kasamo. O siya nakailaan, he knows those who will take refuge of him. Amen mga igsoon? So, budamot prata sa atong Ginoo mga igsoon. Amen. No? Bati na to, nag-uol ta, pero na may pulong sino, nasayod man ta. Nga atong igsoon, natulog naman ni sa pananaw ni Yuba, sa pananaw sa atong Ginoo. Sama man po din nato, kita po mo abot na po dani brad, no? Pero ang importante mga igsoon, nga doon na pulong sa kinabuhi, nga nagpuyo nga ni nato mga igsoon. Dayon ni katulog, kinahanglan dili kita mubulag sa mga panagatigom. Tulo man to akong gingon, no? Aron nga mabuhi ta, may mutang balaan ang kinabuhi ta sa Dios no kinabuhi. Una, mudawa ta sa kinabuhi sa Dios. Sa mga apo ni Brad Efrain, kung naiwa pa nakadawat sa kinabuhi sa Dios, sayang kayo o dili mo makadawat sa kinabuhi sa Dios kaya ang inyong apuhan, ang inyong amahan, apuhan, no? Nagkabato na ni sa kinabuhi sa Dios. Sa iyang pag-alagad, sa iyang pagkinabuhi, ang Ginoo na may bataro nga maghukom, nasayon na ta kung unsa ang atong Ginoo sa malabot, apan dahil ko ng Ginoo karon. Grasya kasi alam nato. Muna nga kinahanglan makabato kita sa kinabuhi sa Dios. Labi na karon kinakapatalingog ta sa pulong ni Hiyuba. Kinakapatalingog ta sa pulong sa atong Ginoo. Ikaduha, kinahanglan mabuhi yun ang pulong sa atong Ginoo nga ni nato. Ang iyang pulong espiritu kinabuhi, ang iyang pulong mahupay nga ni nato, ang iyang pulong mupuyo nga rin nato may son. Kolosas kapitulo 3 versikulo 16. Papuy-a ang pulong ni Ginoong Hesus diha sa inyong asa may son sa inyong kasing-kasing. Wala sa inyong una-una ra
Wala sa inyong pagbuot ra kundi sa tibuok yun. Dato makasing-kasing may igsoon. Mapuyon siya, Brad. Kaya nga naman, inig makapuyon na siya. Sa ato makasing-kasing inig maglakaw ta. Nining yutaa. Natay kahayag. Natay suga. So dili ta mapandol. Amin mga igsoon. Inig kaabot nato sa kasamo. Inig kaabot nato sa mga kasakit. Dili ta ma-discourage nga naman. Doon na may pulong ni Hiuba nga na ang ina. No? Ingon na ato Ginoo, bahanaw man ang langit ug ang yuta. Apan ang akong mga pulong, dili o dili gyud manghanaw, magapabilin siya hangtod sa walay katapusan. Dahil ko na Ginoo. May mga igsoon, sa katapusan mga igsoon, akong i-share akong napaymuslan dito sa San Fernando. Nga ang atong Ginoo kaning Salmo 22, 23 o 24. Ang Salmo 22, Brad, nag-isgot siya kalabot sa pag-antos sa atong Ginoo ganyang kamatayon dito sa krus. No? Nagpakatao siya, namatay siya alang nato mga igsoon. Amen? Wala ang imong sala, ang akong sala, bisan nun sa kadako, dito sa krus, giukman na sa Ginoo. Giuman na. Wala problema mga igsoon. Dayon, ang Salmo 24, nag-isgot din siya kalabot sa pagbalik sa atong Ginoo. No? Nabay na sayon sa pagbalik sa Ginoo, wala gyud. Sama gyapon sa kamatayon nato mga igsoon. Bay bisag kinsa nga nasayon sa atong mga kamatayon. Samot na ang pagbalik sa atong Ginoo. Kanya igbalik ra ba sa Ginoo, Brad? Hari ra ba siya ng panahona? Kanya ingon nga hari, matarong na siya nga hari. Dili na siya mohatag pa natong kaluoy. No? Kaya naman, kung wata na kinabuhi, wata na kabaton sa kinabuhi sa Diyos ini panahona, kanang panahon na ibalik sa itong Ginoo. Wala na itsansa sa kaluwasan. Wala karon yun ang pinakaadlaw sa kaluwasan. Apan, tunga-tunga nini mga igsoon, sa unang pag-ani sa atong Ginoo, o sa ikaduhang pag-ani sa atong Ginoo, doon ay Salmo 23 mga igsoon. Amen? Unsay gingon sa Salmo 23? Si Hiuba ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Praise the Lord, Brad. I-drive din mo dito, Brad. Na Hiuba nga nagbantay ni mo, Brad. Amen? Samtang nagpaabot sa atong Ginoo, Brad. No? Si Hiuba ang atong magbalantay. Pwede siguro, Brad, nga magbantay ang security guard 24 hours, 7 days a week. Sa iyang ipostingan. Pero nagi panahon, makatulog yun ang gurjaha. Amen? Pero ang atong magbalantay, Brad. No? Sa tibok adlaw sa atong kinabuhi, nagbantay sa nato may son. Dayon, Brad, ini magbantay sa nato. Iyat ang gidala sa mga lunhaw ng mga sisibanan. Amen? Iyat ang gidala sa mga tubig sa kalinaw. Kunya, iyang sungkod may son, na imong atong sungkod nga makapadayon ta sa paglakaw. Dili yutaa may son. Dayon sa kinalasan, ningon din si Salmista David, "Og magpuyo ako sa balay ni Hiuba. And I shall dwell in the house of Jehovah." No? All the days of my sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. Kanya may son ngayon, surely goodness. Amen? And mercy shall follow me. Diha-dihay sa atong pagkinabuhi, sa Inglesyanon nga kinabuhi, ang atong magbalantay, nagatima nato, naluoy nato, kaya nga naman may suon. Kung sa to, dili na ta iya pa sa kalibutan. Mga naginahin na ta, nabalaan na ta, Brad. Salamat sa Ginoo, sa Ginoo ni Brad Ziriel ganiha, kunta, alam nato, labi na sa mga apo ni Brad Refren. Kaya na ako'y kahangawa mga igsoon. Kaunta, dili maputol. Ang linya sa mga gilir mo mga igsoon, na mag-alagad sa Ginoo. Labi na yun sa iyang mga apo, na sinag-imig, na sinag-aral. No? Mga apo ni Brad Efren, o padayon ginunta mga igsoon sa iyang mag-alagad. No? Masumpay ginunta mga igsoon. Labi na ang banay sa gilir. Murang muli sa Brad. Kanamang sa katawan sa Israel. Ang mga saserdote, ang ilang mga anak na agay masumpay. Pero maguna-una ang punang-uban, Brad, naman po ibang mga anak sa saserdote, Brad, na wala po nagtarong. Kung mangupya naman ang galing ta, ayaw po kupya itong lilitada. Amin mga igsoon. No? Kita, Brad, mangupya mo ito sa eskwelahan. Dito mangupya itong bugok-bugok. Dito na sa bright yung mangupya, wa? No, ano? Dito kita sa bright mangupya. Babagsak pa na dito mangupya itong dili maayong kupyahanan. Mao gyapon mga igsoon. Alam nato
nga mga pamilya sa pagtuo mga igsoon. Kung natay makita nga mura na ka-discourage nato, ayaw lang ito kopyahan. Ang atong kopyahon kadtong makatabang nato nga makalakaw ta sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi nga nakapadayag, nakapahimuot sa atong Ginoo. O kunya, ngayon ang atong Ginoo. Alam nato nga nagalagad sa Ginoo igsoon. Enter into the joy of your master. Amen mga igsoon. Kuman sa itong kamatayon, paghukuman, kumusta ka ha? Inikatubang na to sa atong Ginoo. Moingon ka ang atong Ginoo. Aring, sulod sa kalipay sa imong agalon. Kaya naman, nahimo siyang maayo o buutan na ulipon. Kung dito ka makopya sa usa, dautan o tapulan na ulipon na Lord Jesus. Na mga kopyahanan. Ayaw kopya dito sa dautan o tapulan na ulipon. Maraming salamat sa Ginoo. Alam nato. Magpasalamat ta sa Ginoo may son. Nga karon, doon na pa'y kay gayunan nga mga lagad ta sa atong Ginoo. Lamin na nato mga young people, at ako ning gidasig si Arar dato, ganit nga. Kung unsay iyang plano, nag-istoryahan mi ba? Ako lang ma-open ka dali. Nga ako siya, tantan niya, ano noon. Tantan din eh. Nakita ganito Arar na ito. Ay, ang magulang dito. Amen. Binaiguan niya. Sa magulang ni Mangod. No? Ako siyang ignan nga, wala pa mamuto. Paano ito yun, no? Birnis na yun, no? Istorya mi nga, kamo, inyong pamilya, may naligod yan po nga dagat. Inyong pamilya, nagalagad sa Ginoo, kinanglan ka, dunay pagpadayon. Ako siyang idasing nga, na kay kayo, training o PTO. Labi na karon June 24, kay mo pag-registration, niya magsugod sa April, ano ba? Ako siyang istoryahan. Ang boto, kung sa iya ako, una-una. Ang akong punto, mga igsoon, nga, naginoon tayo pagpadayon, mga igsoon. Dili ginoon tayo maputol ang linya na to sa atong pag-alagad, mga igsoon. Hangtod, may nagbalik sa atong Ginoo, makapahimuotan niya, mga igsoon. Dagang salamat, taas-taasan man ako, dili ra ko taman, mga igsoon. Dagang salamat, o mayong gabiin atong tanan. Amen.